Kuya na si gamit ani dahil si pagilok-gilok. Ay, Kuya was ano mang breeder ibalbuon man kayo. oh, kay pagilok-gilok raman na. Gilok-gilok raman. Ang breeder mo vibrate man na. Lanti Nya kani ato kay ba? Kay naghisgot man ka ani kuan. Tinglansang narabaron na may palansang ron ay. mao gani ang tao. Naroy buagi diri ang pabuang-buang ron ah. Sa to pa din ani magamit mong breeder nimo Adi kung pa ni palansang. gamiton gyud ako Bata agi ni. mga os nagbinignit Oh. Nagginigit mo siguro mo abay. Ay, ligo. No, bay tagsakit ani bay. Kana Wa man naglagi ang lawas bay. tinglansang narabaron. Oo, oy. Pwede na lang palansang. Pwede na lang palansang. Lo bay tagsa to bay. Tagsa to bay. Oh, tagsata. Kanira mo. Ha? Bahalang duha mi kabuok. Ah, bay. Dali. Uy, laina ni bay kuyog ta ba nya wa koy apil. Kumingon ako. Dili lang. Mula na sa masata ko. Okay ra. Okay ra magduha mi usa ra lang sa mga. Sige bay. Bahala sa ka. Wat nang wata lang ko ba? Istoryahan lang tikas may tabo bay. Di wow. Tay lami asigurado. A few moments later. Di asko amigo eh. Napili ayon. Uy, Bay. bay. Gay bay. Ay sa bay. Nonsa ni ka bay? Kita kong pa bay nabikugan atong duha bay. Di nanti kang katagsa ta. Hangol-hangol masay mo Di bay. wa wala mo ko na hinangol bay sa man. Ako ra may lang ganahan. Grabe sa kita bay kita lang kas mga bangag bay naingog. Pwede ka musud dito og magubat ang hapon. Pwede ra ka musud ato ilang bilahan. Dako na kay bay. Oo, dako na kayo ingog langob. Bay muli ako bay. Ay ayaw bay. Ato batas mo kay ngam tay binignit. Binignit eh no. Nang pahuway sa ko dito bay. Ay sige bay. Ay, masanaan lagi masipyat ronday. O ganahan na ba jud ko nga kanang magpalansang. Oh, magpalansang lagi di. Na mo jud mo lansang jud ba? Oh, hindi ka abot jud ron. Ay, dali lang ko tay binignit. Ay sabay ikaw na kalansang. Nigo. Oy, umiga. Kasi ganahan mo mulansang. No bay. Tinglansang. Di ko siya lang. Okay lang. Okay lang ka na mo type. Karila amo ah. Bay. Oh no. Watala ko niya bay kay manawag ra ko nimo niya bay. Di ba are ko huwat Yare bay. Nya kanang ready man ka magpalansang. Ako yung lansang. Amo lagi kami magpalansang. Ikaw ang among lansang. Ya ready mo. Ya asa man ta magnilansangay. Ang asa dihala. Ya ready man ka kami go. Ready na ka? Sus, perminti kung ready basta kamo. No. Wala mo. Sige na tayo. Dali. Helikopter niya ko. Asan di ani magta? Baraw. Isa ang kamot. Isa ang kamot. Allah, ganahan ko ni lagi. Imo na usad dai. Ha? Unsa? Ay isa. Ano? Hikot-hikot ini. Ay nindot man ano thrilling man ni. Wa Oh? kita ani sa dito sa salida ning ani go. Ah, ya, kamu rin bahala din ako di ay. Kami ra jud ang bahala ni. Allah, ganahan. Uy, ganahan ko ni mga miga. Ya, Nindot Hello? Agbo jud ka ani. Liog niya. Ayo ra pilang liog. Masagbaw ani. Buwag mabaon ka na mo. Ay, nilamig yun ni. Lamig kayo. Ay, nagisog din ako. Sige. Unsay sugdi? Matagbaw ka og barog diha. Ang sas. Ka magpalansa. Pag pinitensya sa imong mga sala diha ha. Pag paningkamot nga nay agi dire nga mo umian ka Bot-boton, man mo, maingon man mo nga kanang palan, abi na ko kamunduha akong lansangan ba? Oo, na diha. Oh. Dili pwede. Pagtuon mo na mo maojud. Naa man may mga uyap in town. Tara na. Bye! Ako may gilansang ba? Tama na! Bait, nagibulog yung ko sa pangay. Hinampak.